Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Faye. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Now that I have you. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kaning sa kababay nga taga Negros Occidental. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Faye. Init lagi. Ang sanam di urasa. Sama to kong cellphone. Patay. Lobat. Muting mamutingog akong alarm. Ang ako nila. Hala. Alas 11 na. Patay. Late na gid kaayo ko. Masanda na gyud kog memo ani ba? Patay na gyud ko ani. Mataktak na gyud ko. Taas sa para ba ning hagdan sa akong giabangan uy. Tay! Uy, Sorry. Sorry kayo. hinay miss. Daghan pag nagmahal mo. Ha? Bahala ka uy. Nagdali ko. Late na kayo ko. Late mo lang? Day, timailhan na nga angay na gyud kang magminyo kay para na yung makapukaw ni mo. Pait nga kay kaubans bay, uy. Naanasad ka, ana. Imo na sa kong hisgutan bahin anang minyo-minyo. Ang pila na edad ni mo? Lapas na kay kas kalendaryo, uy. Wag ko rinta na gud ka. Naibaw man ko. Dili mo ko nimo kinalang pahinumduman, ana. Ano sa man? Hangtod na lang gyud kang ingon, ana. Unsaan man ako pag minyo, nga wa pa manggani ko'y uyab. Sige ko no, be. Unsa mo sa nimo pagkauyab? Hindi man ka mosugot sa mong plano para nimo. Ngay pa blind date ko nimo? O lagi. Sige na, good. Sugot na lang, good. Sige, good. Ready na ka? Nagilis ako. Maayo hinuon. Nangayo benta si Carlos imong address. Gatagan na lang sad nako. Ha? Nga naman? Pasinong, naipa-surprise ni mo. Day, nainanuktok. Basig siya na ron. Oh, Ikaw? um, Ikaw ang ka-blind date na ako? kukuan. Small world, yun, no? Dali, dayon. Ready na ka? Paabot ako kadiyot, ha? Mag-fix na lang ko sa akong hair. Then, after, ana, manglakaw na ta. Nganong dinhiman nga restaurant? Abi na ko... Relax. Ito yun ako nga lahi nga resto nga akong gisulti sa mga friend. Para natin privacy. Nga naman. Nadaw ka? Ha? Wa, uy. Ngano? Naaday ko'y angay kadlukan? Wasn't. Dagan kay tao sa palibot. Di may tabo nga magbino ako nimo. Pwede i-off na nimo imong cellphone para mas makaila-ila kita.
Huwag makasama ka. Sige. Okay na. Na-off na. Sugan ako eh. Ako sad. After din eh, napakaila ka? Or moderitso na kag ulit? Diretso na ko uli. Sige. Ihatod din taga. Kadiyot. Carlo, dili man ni ang agianan pa dong sa amo. Naibaw ko. Asa ko ni mo dadon? Ha? Asa ko ni mo dadon, Carlo? Dugay na kay kong naghinam-hinam nimo. Pero Carlo! Carlo, ayaw! Carlo, maluwi ka! Ayaw! dugay na kay kong nagsigig hinam-hinam nimo. Ayaw! Carlo, maluwi ka! Ayaw! Virgin pa na ka. Carlo, maluwi ka. Pasagdi lang kung makauli ko sa amo. Ayaw kong patya. Basta musaad ka na kung nga dili ka magsaba sa nahitabo karon. Kay kung mahibaw kung nga misumbag, balik kong tika. Promise. Promise, dili ko magsama. Promise. Day, kamusta ang date? Ikaw ha, bakit chika ha? Gitawagan ti ka pero gipawang gudi mo ang phone. Dili pa samok, girl. Oh. Huy, ano ka? Uwa. Sige na. Balik na si mong table. Taga pa kong trabahoon. Wala ko kasabot sa kong kinabuhi. Buhi patuod ko. Pero mura na sa kong namatay. Sakit kaya akong dukan. Bis! Oh! Kung gusto ka mong pagkamatay, ipagpakamong! Sorry kayo, sir. Sorry, miss. Buhi ko! Sorry, Buhi ko! Buhi ko! Maluhi ka! Maluhi ka! Huwag ka daw tang intensyon mo. Relax. Inhale. Exhale. Sige, hinawa. Inhale. Exhale. Okay na ka? Okay na. Salamat. Kadit. Ako na number. Huwag ko kibaw kung say giagian ni mo. Pero kung nakinahanglan ka o ka istorya, huwag bisag maminaw lang ni mo. Naara ko. Okay?
ko makauli sa amo. Ayaw ko pa niya. Basta mo saad ka na kung nagigit ka magsaba sa nailabong karon. Kay kung mahibaw o nga ni sumbong ka, balikon ka. Promise. Dili ko magsama. Promise. Sige, balik sa kung muna-una ang nahitabo. Mura na akong mabuang. Wala ko kay pagod siya akong buhaton. Manawag ka ako atong... Sa may pangalan na to niya. Ako si Jude. O ikaw si... Faye. Salamat kayo nga nisugot kang magkita ta, ha? Og, pasensya nga. Naniguro lang yun ko nga daghan og tao sa palibot. Why problema na ako? Unsa pwede problema nimo? Sud sa pila ka buwan nga nagsigimikita ni Jude. Nakita na akong abuutan og tarong siyang pagkatao. Og nisalig akong sugod niya. Day, sulti hiragod ko tinuod. O, di madayon inyong date ni Carlo? Unsa? Nakakita man gud mi. Og niingon siya nga, naglagot ko no siya nako kay wa ko no kay klaro. O wa si ko no kay klaro. Wa ko no nimo siya tunga ha. Unya, niadto ko no siya sa inyo, wa si ko ni tao. Unsa? Dugay na kayo kung nagkinaminam na mo, Faye. Sa ato pa. Dili dito mao ang Carlo nga akong kakita. Huy, pasabda ko, uy. Ano wa nimo si tunga ha? Day, sultihan ti kas tinuod nga nahitabo. Kaluoy ko din nimo. Pero, ayaw na lang pagsabaan na ni Carlo, tay. Bahala nagbaguna-una siyang bati na ako. Dili pwede, Day. Wait, ako na siyang tawagan. Pag video call mo. Faye? Jude? Abi na ko, Carlo. Jude Carlo ang tinuod ko pangalan. Sa ato pa. Ikaw di untang akong ka-blind date atong adlaw. Happy rasag ko nga nagkailata. Kay nakasabot ko si Musaid. Una ko nahibaw nga ikaw di ang babae nga gituhuan ako. Nga nag-Indian ako. Sorry kit kaayo, Jude. Ay, sorry na ko, Faye. Samot gininon ang akong kagustuhan nga protektahan ka. Jude. Kung sugton ako ni mo, Faye, ako mo ay mo protektahan ni mo hangtod sangtod. O dili na ka mo bati o kahadlok o kasakit. Dako na sad kayo kung salig di mo, Jude. Maong dili ko magduduha sa pagsugot ni mo. Ha? So, kita na? Yes, kita na. Sukad nga nakailan ako si Jude. Nabuhi og balik ang akong kinabuhi. Maong dako kayo kog pasalamat nga nakaila ko og lalaki nga sama niya. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.